Hello guys, mayong buntag sa yutan na diya guys. Ikan ko na nga huy guys. Nangahoy ta kaya aron dito magtagkahoy ba. Istak tagkahoy guys. Kaya sige nagulan dyan sa mga guys. Nag-adlaw ng ulan dyan guys. Unang istak tagkahoy ba. Yang hapon na ni guys, mawala po ni guys ba? Nagpundag subulubog lang guys. Ulan na po niya yung hapon guys ba.